Nagasimba, nagadahig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga cross, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. May dakong panon sang mga tao kang misunod kang Hesus. Og pipila kanila ang mga babayi nga naghilak o nagminatay tungod kanila. Unya milingi si Hesus og ningon, mga babayi sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Pamalandong. Sa dinhi pa si Jesus palibutan, daghan ang nibabag sa iyang mga binuhatan. Ang mga Hudiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Pariseyo ug ang iyang mga kaaway. Apan sa takna gayud kanus-a daghan nanupak sa iyang makaluluwas nga mensahe. Dihay usa ka pundok sa mga katawhan nga naghimo og mga pagbayad sa sala, nagpakitag tumang paghigugma nga makapahupay sa iyang kasing-kasing. Diha si Maria nga iyang santos nga inahan ug ang mga balaang babay sa ebanghelyo. Ngadto sa mga balaang babay diha sa dalan sa Kalbaryo, miingon si Hesus, ayaw paghilak alang kanako. Hilikay hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Dinhi atong tan-awon ang pagkamanggiluloy-on ni Hesus, nga bisan nag-anto sa labing pait nga kasakit, may panahon pa siya paghuna-huna ug paghatag sa paglaom sa mga masulog-on. Pag-ampo, Ginoong Dios, Ginoong Dios, makagagahom nga amahan, makagagahong nga amahan, na sinati namo ang imong na sinati na mo ang imong mamumugnaong gahom mamugnaong gahom. sa panahon nga pakigtagbo kami ni Jesus. Sa panahon nga kitagbo kami Jesus. Tabangi Tabangi, nga makaila kami kaniya. makaila kami kaniya. Diha sa among kinabuhi Diya sa iyang kinabuhi. ug makabuhat sama sa iyang gibuhat. O makabuhat sama sa iyang gibuhat. Itugot Tugot, nga makatabang kami makatabang kami sa mga tao sa mga tao nga nagkinahanglan na nagkinahanglan sa among panabang. sa among panabang. Aron mahibalik Aron maibalik, diha kanila ang paglaom diya kanila ang paglaom, nga maoy makapabuhi sa ilang pagtuo kanimo. nga mao'y makapabuhi sa ilang pagtuo kanimo. Kini among gipangayo, Kini among gipangayo, pinaagi sa imong bugtong anak, pinagi sa imong bugtong anak, si Jesucristo nga among Ginoo sa Kristo among Ginoo, ug manunubos. o manunubos.